Representative Manuel Radjomandong Yes, sa kuwan ni day. sa Kabataan Kabataan party list ni. Katumurag dagway og si Jokno. Ang basi magsuon. Basin. Mura bitaw sila og Pero bitaw Radjomandong, yan na pong gibanatan Kisyo gibanatan. si former President Rodrigo Roa Duterte. O sa banat day. ang una man guday ani no, gi red tag man guday ning party list, Kabataan party list. Isip usa sa nagpaluyos sa kilusang CPP, NPA, NDF. Unya kay dili tinuod. Pag magsulti na tas tinuod, rin tagging na day na. Unya karon. Oy. Last year Radjomandong ang mga hearing usapod ni no sa mga gibanat nga eleksyonan pa ni FPRRD atol sa hearing. Pero karon Radjomandong nangutana siya. Asa daw na adto ang kaisog ni Rodrigo Duterte. Pero aton Basta-basta, no? madunggan Ano mang gid- iyang magipangita? Oh. May iyang punto nga no, mang iyang magipangita ang kaisog ni Digong. ato daw paminawon Radjomandong. Ang tipik sa iyang Gusto siya magpalaparo. ato daw paminawon Radjomandong. Tipik sa iyang pamahayag ato Sige, sa day. iyang pagpangampanya. Si Representative Raul Manuel sa Kabataan Party List, mga higala. Sabi po niya, handa naman daw siya na harapin ang kanyang mga kaso sa International Criminal Court. Pero, naumili na po siya. Ilang question ang pag-arresto sa kanya. Saan na napunta yung tapang ni Rodrigo Duterte, di ba? Gono. Nan na kayo magkambakakon Radjomandong. Giritag gyud ako nos la. Grabe ni mga tawha, abi ni mo dahil ni mga tawhana, yes, no? Radjomandong. Bantayan yun nato ning mga tawhana kay kada istorya ani kada pulong nga magawas ba Yes. ani nila kana madungog nimo igham ra gyud og kana bitang tawag ani kana igham ra gyud tinuod bag ubo. Ang tinuod din ang ubogon Radjomandong. Mo bitaw. Mora tinuod og kana mora kanang laing pulong magawas yung baba ay gyud kumpiyansa kay bot-bot na. Baka kun. Api na ba? Oh, lagi. You're the man. Diha ka, Radjomandong, no? Mauto nga silang pagpangampanya imbes nga nakulong naman unta sa ICC si Duterte. Nganong siya maghihapon ang gipunterya? Mao gani no. Wa maghihapon mo na human ni anak mga higala nga. Wala pa gyud mo. Imbes, wa pa na human. Imbes nga mag Usa mo ba inyong gipangita na preso naman to dito. kaya daw nanawagan lagi daw gihapon o kanang ibarugan lagi daw sa pamilyang Duterte nga illegal daw ang pag-aresto. Unya, unsa may koneksyon ana sa inyuhang kampanya pagpangampanya sa Kabataan Party List makadugang ka na sa inyuhang bitaw. boto mga higala. nyamingon sila asa ng kaisog ni Duterte. Isos Duterte. Isugoy. Wala Nakita man, ba iya, mo ganing baga- og zero? Iya, para ba? Ito bitaw siya nga ako nga kwani akong abagahon ni tanan. Ako ang responsibilidad nin tanan paghitabo sa akong administrasyon og naay mga namangatay ako na. Dito ra. Nito. Yan na magkakasamang giangkon karon ang iyan ang giako. Tanan karon to dito magkakasamas dahig. Yes. Netherlands ICC. Usa pa may problema ninyo ana? Sa inyong pagpangkampanya si Digong lang gihapon. Mo lang gihapon mo nangampanya kan Digong nga mudaog dinis Davao pagkamayor.